Guys, mga jumulta guys, napunta namin sa napod ni si hindi probinsya na nagpitas ng kusina guys. So, puro luto naman niya itong kunting guys, puro hindi lang kasi nakiguro ko ta guys, ito ang upload tayo sa wala maabot og 5K ang atong views. So, ang giluto ron guys is pag-beans. Okay, may nangita ka po hapon. Gusto mo nila ka ng ipuna ka tanan, di man pwede guys kay di mahalin. So, mga na daghan nga pagluto or daghan nga putahe. So, wala na lang mga patrak putahe. Lima, wala po ko na ba nagamit kay nagdadlaw na po. Marami pang guys kay dugay hindi ka doon sa luto ng saging o prito. So okay na ang banana meat guys o gawas ba maghalin o kahoy ka mag-abdo mag-prito. So luto ako niya ito hanggang magiging guys na na ko ginisa nga mugos wala ba na sa tulog ginisa na po dyan. Kayo kuan magpasawa na po sila sa tulo ba. Kawa di sila magsawa sa tulo kay ganahan mo sila pero hindi na gudang kuan nga kuan ba. Dala sa part niya. Siya may prito mga pritohonon sa nakaluto na ko o kuan tulo ka putahe. Upat sa putahe na pinang luto ron guys kay kuan. Ano ang mga kuan mga hap nila. Then ako i-order nagka pizza 30 kay na may mag-senior man nag-eskwelahan na ako dakang order nga sudan nga mga naka may order na akong gula-gula, lumpia o ginisang kuan ginaling na ibang new beans. Ano beans? Beans, green peas. Isantis mo nas dalagit. Ano yung paborito ni papaidi guys ako. So, ano lang na siya bagin kay ready na po yun. Kung itog kay mga iro ng uan, ng wag, ng sidante, wala mo sa daris bahay, wala na siya, sa gawas na. Uban na sila ni Hani. Kung na ka mapare-pareho sila. Ayun kay maano siya, makakanya mabisi. Ano ba? Para mapareho puno. Para man ibali-bali dili. Dapat na guys, yan nag-flag ceremony pa sila dire oh. Oh, nanay jeep. Kaluyag naong noon sa mga naong ana. Unsa ka? Nang sa manimong kamot nga na may butangin nagkuhan tinir. Nagkuhan na. Ipang naong sa dito. Mahulog ang mabuak ha. Nagbilin ko gamay kayo na kay wala tayo sudan. Nagbilin ko sa order guys kay may sudan. So guys, kuha na ta guys, hipos na kay ang ubang mga nanay guys na problema. So naindiw na ka guys nga kuan kanang labo ko no may laptop nya na laptop man gigamit man pud ni guys. Mag-exam ko no ang mga grade 10 karon kinahanglan ko no laptop ko ni gamiton. May duha ka nanay nga ihanjo ba labo ko no may laptop.
kay mag-exam sa laptop kuno mga estudyante. Yan sao na naman tong mga bata nga wain tawi laptop. Ang estudyante kuno nila is 30 ka grade 10 unja ang naay laptop pulo ra ka buok. Yan sao man saon man tong 20 ka estudyante. Nak naining dula ko dito nak ba. Ulam kuno sila og laptop. Duha sila ka nanay. Naaba ko ni laptop akong anak ko pero gamit pod. Kay mag-exam ko ng mga grade 10 laptop ko ni gamiton. Oh, nagkatubutsak si baby na ako. Hala, si Bibi saan naman to? Ang grade 10 di ay? Hala. Uy, tudlo. Sa unang time nga ka mo laptop, ikaw ni graduate man kag ano man kay laptop. Kay lang sa una nga papel mo. Nya, kuan kuno 30 kuno ka estudyante nya nay ang naay laptop ay 15 ra ka o pulo ra ka tao bata. Nya saan mo to mga taga di jud makapalit og laptop Ginoo ko unsa nang taon kon panahon no eh. Kay kinahanglan jud kuno mag-exam makaatubang jud kuno sa laptop. Pwede siguro puli-puliho na nila sa Bibi na yung magungan na gaya sila. ha? Unsa si Bibi nimo? Ano? Yang puro guys kagwikan mang luto guys kay nang hinayang ko sa mga lubi daw itaw dari guys nga nangahog na maglubi dari guys sa mga walon na siguro ni kapunuan. So na guys oh usa duha tulo upat lima unom pito kawalo ni siya kani kay daghan pa taning lubi sa una guys wa pa ni pamutla. So dari murag upat ni kalubi na daring dapita pero giputol na. So karon kay na may daghan mga ladya guys. Kumana lang na among wanan ginahinay na mo batak ginahinay na hagbuak ga hindi kinamuto din na guys na kay sa pasagdan ba niya di naman makinabangan guys kay ugi mo na siyang pasagdan mangyanin na sa kanipis kay muturok naman siya nipis na siya nga tanan niya muturok siya guys mas diagi guys na nadauban ra kay wala may pulos ni yan din pwede ta magtanom dari daghang lubi. So ang una lang mo jud ning kugihan kay wa may laing magkugi pura may magkugi na ni magkuan kay mga busy lagi pud ang ubang mga gusto ni Papa Edi mo nang di pud sila makakupras. Kuy sayang man masapi pa ni maka-allowance pa ni Nicole maka-allowance pa ni Nicole puhon diba? Nga pa yung matigom. So nangapuwak ra pud na siya kay kanang sige og hangin mga puwak. Halos mapuwak naman gud siya guys kay magpasaka pug ka bayad pa pug ka og 100 kada pasaka mo nang magwat na lang ko og may naay mapuwak. Wa man lang ni siyang gi kuan guys kani kung mga buko kinahanglan man pud ni kay masuglod pa pud ni nato ni. Moro to kay edit day ko kay grabe singot ni minabuhi ta. Ano bang kuan bahalag pertinang sakitan niya atong hang likod magbati lang yapon ta kay wala na manghinayang ta sa kwarta niya kwarta naman jud na kay das niya agi gali guys kuan na siya ang kilo sa kupras kay tag 60 iabot dito tag 65 ang kilo. Yun ako na lang gi kuan guys kaysa malabay sayang kuan ang Ginoo guys masuko ang Ginoo kay naay mga grasya nga gi hatag nangahulog inda nato sayangan di ba? So hanap pong gipatabang si Papa Edi og lugit okay, sayang bukado guys wing makatigom tag mga pila ka kilo dana kwarta naman makapalit ng tagbugas makapalit ng tagbugas ana. So kung bati jud ni siya guys kay para maka allowance kay sayang magud ni mga lubin nurok na ni
nya grasya manigikan sa Ginoo nya pasagdan ra daghana kayo mga ipang daoban kay wala na di na pwedeng ma-harvest kay ug muturok na siya guys. Ingan na lang niya sa gamya oh. Ipis na kay sa nga tanan. Buntag na tong tanan guys, buntag na. So hanis nang kuan kay kahinumdum jud ko sa una sa ugangan guys. Kaning lainen ja kaning gagmay lainen pud kay arong pareho sa jaga ug kuan na ba kanang maaga. Kahinumdum ko sa una nga buhi pa tong ugangan guys. Magkupras man ni. Sa lagi na ni hadjang. Sa na ni siya hadjang kay unja aron nang kainit. Siguro sana ni sa kaadlaw kuanan ni. So magkugi jud ta guys. Sayang din yung kwarta man ta ni. Pero hanam to silang giingnan dadto pikas nga. Nay mga lubidad to yung kuprasa kay sayang. So mga pila ka buwan na jud ko nagsigigingan ba na wala na ang uban. Tagas nang kaya sa nga tanan. Tagas na kaya sa nga tanan wala na. Arang nipisa na sa nga tanan na ana udi na og magkilo ana pertinggaan na. Diya kay wala man zining ari guys. Ako na laman. Ano na lang po din ni guys sugod ni sang alkansya guys. Bitaw. Maadyo na lang mo ni makapalit tag bugas no. Kay ang importante sa tuhang pamudyo kay bugas man jud. Ako kaya ra man way bugas og akura kay pwede ra man kumakaon ng mga talbo sa kamuti, mga utan ana. Way luto-luto. Bitaw guys kanang grabe bitaw ro no kay sa unang panahon si Nicole ni eskwela wa may sa laptop. Karon lagi na problema ang mga nanay kay kanang di ba pud tanan makapalit lagi pud og laptop. Kami nakapasalamat jud mi sa una nga si Crystal nga grade 12. Grade 12 na si Crystal gamit og laptop karon kuan na grade 10 mag-exam laptop na may gamiton. Nato duha ka nanay lagi ning diyon na unja kay wala man lagi tay mapahuwam kay man gamit man pud. Unja wala gina guys kanang grabe na karon ang eskwela kinahanglan na jud na mga gadget na. Kay si Nicole sa unang panahon believe jud kay ko guys no kay ngano believe jud kay ko anang Nicole jud kay ngano naghuman na siya og college pero wala na siya laptop medyo jud nang gipangan iya jud nang gi kuan nga makagraduate ko pero nagdemand man pud sa laptop pero di lagi pud namo kaya lagi kay malagi na asa mo kuno may ikapalit og laptop ultimo kuan lagi ang laptop po nasa mga 60, 50, 30 na mga baratuhon na mga tag 5,000 mga sikanhan na pero nakahuman man siya eskwela kay mo lagi na siya kamot siya yung nga kahuman mo kuma kay mga classmate na yung laptop maingan man na siya nga sige ako na lang may himo sa inyohang mga assignment diya ako na lang may pagamita sa inyong laptop o di nasolve bagi ang problema na kuan sa assignment so naara jud siguro sa bata mo diskarte basta mo diskarte ka maluwas jud ang tabangan mi na mo ni Nicole ni kay madyo na laman jud ni kay gasugod na pud ko guys og alkansya ko kanang ahang halin sa ahang tinda ka adlaw mag-save jud ko ana og kuan para isud sa alkansya nato nga kuan guys kuhon ipakita lang hanin jud guys og pilay hang matigom sa una galis ka tigom gali ko guys nga 20-20 ra ang save kada adlaw karon agahanggi kuan guys ang gisibron is kanang tibuok nga 200 tibuok na
tibuok nga 200 man ay hanggi save ron. So mag-save ka kada adlaw 200. Kada adlaw 200, so 5 ka adlaw na kay so sa kasimana na kay 1,000. Tibok tuig nimo nang ipunon basta tagaan lang ko basig nga panglawas sa Ginoo guys. Makapaninda ko kanila ging usahay ni atang lawas nga kuan na daginuton na kanang mga sakit-sakit kay natural man jud mga sakit-sakit nitong mga likod guys kay pugi man ta lambot sige man tag kuri-kuri yung tag pangitag kwarta kani kwarta naman jud ni pugihan lang jud nato ni kwarta naman ni kay walay maglingkod ta matay mahimo daghan-daghan pud ni oy abot na pud napo ka kilo 4,000 400 naman ang kilo ron. Kung makapulo ka na 400 kilo, so, pila na to guys. So, salamat kay kadyo ko ni Mambi kay isa kong gi tudluan po ko ni nga nalagi mag-save lagi kay lisid kadyo ron og may mga emergency niya wa tay madukot. Kaya nakahinumdum jud ko sa una guys nga nagkasakit si Cristel nanghuam ra ko og 500 kay para i-laboratory pero wala man di walay mo pahulam nato guys manang man to yang isa ka kuan ba nga lisod ka jog mag-emergency so matay gyud ni Mambi nga mag-save jud mo kay bako mag-emergency nga na may madukot. Salamat ka jud Mambi kay anad lagi po na sa Mambi lagi uguan kanang lingkamot pud ka jud isang mga inahan sa unang time para lang pud maka-eskila si Mambi. Munang karon nagkugi si Mambi manang grasyan sa Ginoo nindot kay sa trabaho ana siya itabangan mi kay kuan wala gid na siya may gitawag lagi si gihimog instrument sa Ginoo kay basta magampo lang jud ta na jud tay kuan di ba parang ginahinay og hadang guys kay aron unja aron nang kainita kita kadyo masunog sa init kay nakahinumdum jud ko sa una sa akong ugangan guys kay palahi jud na ni dyan palahi ni dyan mga nipis na kay kanang nipis na dali ra man na kuan maaga dyan ipalahi ni mga dagke sa una diri tabang pug ko kay sa una daghan-daghan pa man tong lubi nakahinumdum ko sa ugangan langit ng taon akong ugangan guys lahi na ni siya ng mga dagke lahi na ni siya ng mga gagmay pero wadyo ko nakakuan gabi guys kay nisakit jud ang likod nisakit ang likod sa di man ka nang gibatak tamanan guys sundang rehang gamit pero ikaloyan man gihapon ko sa Ginoo guys nagpahaplas ko ni Papa Edis di ko na pikasint katog raman po ko pero ul jud kayo ang mga buktan guys o diba napadari ya pag hadang nun dari nagdako po dyan ni kuan ni mga aboti siguro mga puno or 15 ka kilong muhiyos pa man pud ni so ni ka allowance ni Nicole kay bawra mo puhon guys so say asa ni allowance ni Nicole kay si Nicole balik na siya og Cebu guys Ginoo na lamay magkuan guys og ihatag sa Ginoo
Salig na to sinuon tanan. So daghang salamat ninyong tanan guys. Thank you for watching. Amping ug amputang tanan guys. Laban ra.